Ang SED Marketing, mudalit kaninyo ning sugilanon. Tambok ko nga babae. Oo. Ako gidauli ko at hoy, tambok papalita ra tag baboy. Kasabuan mo ko pre kini hoy. Ay pagidaan na ha, doon ako ingan ha, nganong tanganan ko nimong tambok, doon ako ingan. Buya gud. Di ako lang sang giusapin ko, hoy, baboy, papalita ra tag tambok. Libuan katao ang ilang gilingaw, di pa katawa, apan kumusta sila sa tinuod nilang kinabuhi. Mura rin mong ihatag na ako. Naka-advance ba ito itong syuha day? Mao ka na lang nabilin. Di ko magsilbi ng kinabuhi, Alan. Dili ko mabuhi ini. Di na gani ko makapamalit sa akong pangarte. Mubalik kog sayaw sa musugot sa dili. Day, Carol! Kaluoy sa komedyante, maglilingaw sa mga tao, apan wa si kalingaw sa iyang kaugalingon. Kinsa ganang gitan-aw mo sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve. Amahan kong hari, Oh, tagakalibutan! ay ayaw sa hilab ti amahan kong hari. Ayaw pagsandig sa gamhanang salamin, Prinsesa Eve! Unsa kining naitabo nako. Unsa kining akong naimutangan. Day, Carol, mga anak! Day, Chini! Miyanas tatay dahi, may dakong lami dahi! Tatay Alan! Anong naghila ka man, anak, ha? Wala si nanay, tay. Nagdala siya og bag. Nyingon siya. Layas na siya. Ha? Ibiyaan ta ni nanay ni mo, Carol. Ano man, day? Gibuhat ko manaunta ang tanan nga buhi ko kabusa akong pagkakomedyante! Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Unsaon ba man kaha pagpakatawa sa usa ka komedyante kung ang iyang kinabuhi puno sa kasakit? Ang Komedyante! Sinuwat ni Teresa Terol Soria. Ubos sa direksyon ni Goliath Macurda. Spinner, Jeffrey Gaburada. Soundman, June Puhanes. Audio editor, Randy Tayad. Dalit alang sa inyong karingawan sa SED Marketing. Pigama sa Panyawan Herbal Capsule. Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Panyawan Herbal Capsule with Garlic. Panyawan Liniment Oil. Celebrity Beauty Soap o New Celebrity Kojic Soap. Lahat ang naglalaba, ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria, pinagluluto ka pa. O tay, nandyan na pala kayo. Kumusta ang bukid? Marami tayong ani na gulay, anak. Marami tayong may bebenta sa palengke. Magandang balita yan, tay, pero bakit matamlay kayo? Sumasakit na naman ang katawan ko, anak. Para talagang tumatanda. SED Liniment lang ang katapat niyan, tay. Halika, hilutan natin. Sakit ng katawan, sakit ng kalamnan, imasahe ang SED Liniment Oil. Sakit ng ulo, maging kagat ng insekto, ihaplos ang SED Liniment Oil. Mabisa, mabango, subok na sa mahabang panahon. Anak, punta na ako ng bukid. Salamat sa SED Liniment. SED Liniment Oil, a quality product of SED Marketing. Ako na nga lahat ang naglalaba, ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa Divisoria, pinagluluto. And now, I pronounced you husband and wife. Wife, yay! Minyo na! Minyo na! Isibayalan ako! Minyo na! Congrats sa pagpamagti ayon. Ako mga pahalipay, day! Ang may baka magpasalamat, day. Uy, amiw ni mo. Sige na, picture na ta! Selfie na ta! Selfie! Wala na selfie kay wapang ko kakisa ko, bride. Judge, hindi dapat tao nga you may case the bride, Judge. Uy, asa naman itong Judge? Uy, Na. Juji, asa ka, Juji? Nilakaw na. Sipat na ba yoy? Nagis ko ito ganina nga. May kaslo mo siyang lain. Ingnan niya po niya. Now I pronounce you. At sa wife niya, kwarta na yun. Ay! Uy, ayaw biya, uy. Wala mo ko case ni Carol.
Ay, irog. Ay, wala, ay, ni aday ka, tita. Ay, lang kapil tayo. Ay, lang O niya na lang ko ng gabi alon oy Dito sa lang first gawas. night ninyo. Dito lang kas gawas ni tayo. Birahay kita kamay bela na, birahay kayo. Ano mo kumpletong dunggan na na? Ay, lamay. Ay, nanasa ka ka ng birahe. Baan ko anang imong tambag do. Bida ni mo. Ay, Oo, Jud. Ay, sige, gara-gara. Di na birahe doon. naman. Garaon kay ka. bulhangi. Ang nga man ang gisgutan din mo. Kay gutom na ba kay ko? Ah. Unaon sa tanag luwas ang atong mga tiyan. Ay, Alam mo? picture sa lagi ta. Uy, Ikaw. ano doon na tayo remembrance ba? Ah. Selfie sa Sa pahaso na selfie na sila ay. Haso na selfie ni mo ay. Nga naman. Ngay Facebook ni mo ay. Sige ka lang selfie. Labanon siya ni mo na doon. Ano ba? Dagkog Bukod ang pa kayo tabon-tabon. selfie. Ang tabon-tabon dagko kayo. I-post pag yun. Ay, saba. Kay kuan. Ilang mo Stress naman na ko ito. Di ba ba ito? Sige na mo, oy. Kung magpa-picture, sige na. Aron makakaon na ta. Sige na. Day, tuwa na to mga bisita. Masulo na gyud ka. Ansa? Day, asawa na ti ka. Kasal na ta. Pasensya na ha, nga gamay ra taon ang imbitar na to nga mga bisita, kay gamay ra man sa taon akong budget taon. Pero sa kasal na to puhon sa simbahan day, tiguman ti kag maayo. Adto sa inyong probinsya. Ansa? Dili maayo nga magtukol ka sa imong ginikanan day Karol. Kinahanglan nga makig-uli gyud ka sa maayo yung kabubuton sa imong amahan o sa imong inahan ba o sa tanan nimong mga igsuon. Ang imong gikaupsan ba? Wala ba sila na mga mawar lagi ng kasuko ni papa nimo kung makakita no niya siya nimo nga naanak kay anak o iyang apo. Ano man ka? Uy, sige mo ka pangapaw. Sige na mga tuog na tao eh. Oh, sa mga tug. Kunyara, oy, first night ba aron na to? Uso pa day na. Ngabidhan naman ko. Day Carol. Si Tita Joanne. Hello, Tita. Ay, wrong timing ba ko? Ha? Sa wrong timing ba, Tita? Eh? Ay, basilan ba ko mong kasal? O first night ninyo? Uy, asa man mo check-in? Deras bahay nilang Alan, Tita, uy. Kawig sa ngalan, uy. Huwag ka man lang i-check-in sa first night ninyo? Ay, kung anday, kining itawag ko kay may good news ko ninyo. Oh, sorry kayo nga naawahin ang akong gift ninyo, ha? Unsa man na, Tita? Kuan, nakontak na ko itong last na itong gisyohan ba nga may beach resort. Ug may gipa reserve na ko dito alang sa inyong honeymoon ni Alan. Libre. Ha? Tinuod ka, Tita? Yes! Og regalo ko na ninyo ni Alan. Anytime, makaadto rin mo. Dadalang akong pangalan. Thank you, Tita. Salamat kit kaayo. Okay. Og marito akong tuyo. Ipadayo na ninyo ang inyong nasugdan diha. O, sige, bye, Tita. Unsa kuno kinsa today, ha? Si Tita Joanne? Oh, reservation atong resort sa Bohol ba nga iyang irigalo nato. Iyang irigalo nato. Ha? Honeymoon kuno taniya dito. Uy, atong una tag nahitabo. Badiha, uy. Painumduman ko nimo, uy. Mas bunta to, eh. Ha? Unya na lang, uy. Sa honeymoon na to nato, uy. O siya! Unsa? Manlarga mo og Bohol? O, nay, naginaminam nagali ko makalarga dayon mi. May show mo dito daw. Uwan, eh. Aw, lagi. Natinga ako nga dadon man gud mo karol nga dili naman na sa pwede mo sayaw. Dili, nay, mag-honeymoon mi dito. Honeymoon? Honeymoon. Baya, no? Kamura baya ninyo ka? Kamura baya ninyo mga korek? Eh, honeymoon.
Ay, nala, sige. O, pag ayo-ayo mo sa inyong honeymoon. Imlis na tayo Marting, nay. Maten! Marika, kay may panangin na to itong anak! Sa buhol? Pwede mo kuyog bay? Kuyog ko bay? Ay, Kuyog ko? kagabis na ni mo. Mag-usap mo ganito. Unsa mo? Ikay tigkuit-kuit saang dito. Halimo ni namo, oy, naunsa mo kuyo ka? Mag-usap ka dito. Oh, score lang ko. Hanggaw sa dagway. Ay! Si Tita Joan sa bay. Nga nga man may maapil pag reserve oy? Pagpa-reserve? Mi yun? O kami god! Kami tayo sila. Ano, mag-honeymoon pa mig amo. Nya, magtudli mo dito. Ha? Ay! Wawa pa sila, mas mahig itong makuyog no, para mabugnaw-bugnaw o ato. Gahi kay ko, si pangasaba magkuyog mi. Gahi pas kahoy. Kahoy magkuno. Gahi pa. Bunog nga ni ko, kumidyahan na ko. Unsa na kag tinud-on ako. Ita ba yan? Sakripisyo ba? Inaana dyan ng mga babae. Hard to get ba, pero... Lanahan. May panimula na nga ni mo. Maglana kag lunok. Or muhomok ba? Pasensya na ka, bay. Sabi ni mo, sige, pasabot ba? Sikrito ana bay, pasabot ang yun. Samag yung Day Carol good, di ba? Tanawas Day Carol ron. Kasi magdaho mga maasawa na ko siya. Nga 40 man taong gahia po na anahang yun sa una. Pero nadaag yun ako. Ug may maabot pag yun ming kanak, di ba? Maong way kabutangan sa akong kalipay karon bay. Kumplito na akong kinabuhi. No! Si Day Carol! No! Naunsa ba siya? Pero alam mo bang namumuro ka na? Pagsusuka, pananakit ng kalamnan, walang gana sa pagkain, hirap makatulog, makating balat, sobrang pag-ihi, pamamaga ng mga paa o nahihirapan sa paghinga. Ilan lamang yan sa mga sintomas na may problema ka sa kidney. 2.3 million na mga Pilipino ang nakakaranas ng problema sa kidney. Mahalaga ang kidney dahil ito ang nagsasala at nag-aalis ng mga maruruming bagay sa dugo sa pamamagitan ng pag-ihi. Pangalagaan ang kidney sa pamamagitan ng pag-inom ng SED Cogon Capsule 3 times a day at uminom ng 8 basong tubig araw-araw. Laging tandaan, basta problema sa kidney, mag-SED Cogon Capsule! Produkto ng SED Marketing. Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, niyang sumpay sa atong sugilanon, ang komedyante. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman. Sa kaning akong gipati. Sukat, karon pa ko mapati sama ini. Nalipay ko nga gisakitan. Sa tawag aning pagpati. Ingon o sa may lawang mga gihuna-huna ang akong anak ka prinsesa. Amahan kong hari. Angay kang magmaya. Kay makahimo ka na og gawas ni atong palasyo. Tungod kay nakita ko na ang lalaki nga alang kanimo, anak kong prinsesa. Unsa? Pagkadugay na sa panahon nga nangita akong usa ka prinsipe nga akong mauyunan, nga ikapares ko kanimo, anak kong prinsesa. Og karon hikaplagan ko na gud siya. Amahan kong hari. Angay kang magmaya, anak kong prinsesa. Tungod kay sukad sa imong pagkatao, karon ka lang unya magkagawas dinhi sa tong palasyo. Ang prinsipe nga akong napili, mao ang yawi sa imong kagawasan, anak kong prinsesa. Kinsa? Kinsa siya nga pagka-prinsipe, amahan kong hari. Ug diin sa gikan nga gingharian.
sa kamanang salamin. Kining mga dakong kapa-kapa nga nagkalain-laing kolor ang malingahon ako. Kumusta naman mo? Ha? Malipayon mo para na ako? Unsa? Nakakita mo sa umaabot akong pamanhonon? O gwapo kini? Mao ba? Sigurado ka mong makauyon sa maong prinsipe? Mao ba? Hinaot pa unta. Mga higala kong kapa-kapa nga magkagusto lang unta ko niya. Oo, nakasabot ko. Wala ko'y laing nahimo gawas pa ug dili ko magkagusto niya kay siya ang gipili sa amahan kong hari alang nako. Salamat. Salamat sa inyong mga panghinaot alang kanako, mga higala kong kapa-kapa. Salamat usab kaninyo nga gikan sa gamay pa kong bata. Anaa ka mo kanunay alang nako. Ilabi na sa panahon nga sama ini nga niapa ko sa kalipog. Naa ka mong akong maistorya-istorya. Salamat sa pagpinta ninyo pahiyom sa kong naong sa panahon nga sama ini nagubot kaayo ang akong hunahuna. Salamat sa pagpakita ninyo maanindot ninyo mga kolor. Kay pinaagi ni ini, may mong mapulokon sa makadiyot ang kolor sa itom kong kinabuhi. Aha? Nagtanaw na ako ang akong inang Reyna? Naasa sa may kangaan sa palasyo ang akong inahang Reyna. Doolon ko siya. Nahibaw kong gubot ang imong huna-huna. Gani, sa kagubot ni ini, dili ko mabasa ang naa sa imong huna-huna. Inahan ko, Reyna. Unsa hinungdan sa imong pagsubo? Inahan ko, Reyna. Dili mahitabong wa. Ayaw paglimot. Ang tinuod, bisan ako, wa ko makasabot sa kong kipati, inahan ko, Reyna. Maong dili ko makapasabot nimo kung naunsa ko. May gusto ka bang ipangutana nako? Ha? Nahibaw ko matagduaw mo sa hardining atong palasyo aron sa pagpakigsulti mo sa mga higala mo mga dagkong kaba-kaba. Daghan kag mga pangutana kanila. Unsa pa pangutana mo kanila ganiha? Dili ba nga mahibaw ka sa unsa may naa sa kong hunahuna? Dili sa maong gilayon. Ha? May sukod sa gilayon ang pagbasa ko sa imong hunahuna. Gani karon nagkatiguang nako. Makabasa lang ko sa imong hunahuna kung naa ako sa imong tungod. Mao pa. Mauti ay nga kanunay kang naa sa akong likod. Matagbasa mo sa akong hunahuna. May gusto ka bang ipangutana nako? Pangutana na. Kung pananglit, makasupa ko sa inyong palaod sa amahan kong hari din sa palasyo, unsay mamahimo kong silot. Mag-una ka pa og pila ka tuig namo. Unsa? Unsay but mong ipasabot inahan kong Reyna? Mamahimo kang mas tiguang paunya namo sa amahan mong hari. Ugwa na'y makailan nimo nga usa ka prinsesa. Ang tanan maglikay na tungod sa imong katiguangon ug sa kalaksot sa imong panagway. Unsa? Ka ba nagagalit sa akin? Bakit ako di mo na pinapansin? Mga kasama, sundan ninyo matagsumpay ning atong sugilanon nga reguluhan, ang komedyante.
Dalit ka ninyo sa Sid Marketing. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Tinutupad ko naman ang mga pangarap.